Palingkod ako. Sa oras sa among kinabuhi. Paghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manalangin. Bulahan ka sa babae nga tanan. Bulahan ang ka sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos. Inahan ko kami makasasala. Karon sa oras sa among kinabuhi. Paghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manalangin. Bulahan ka sa babae nga tanan. Bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos. Inahan ko kami makasasala. Karon sa oras sa among Alag, ikaw, yun yung pagsali. Maya ka Maria, ka sa grasya. Record ka ba? Ang Ginoo manalangin. Bulahan ka sa babae nga tanan. Bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos. Inahan ko kami makasasala. Karon sa oras sa among kinamatay. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo manalangin. Bulahan ka sa babae nga tanan. Bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos. Iangko ko kami makasasala. Karon sa oras sa among ikamatay. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo manalangin. Bulahan ka sa babae nga tanan. Bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos. Iangko ko kami makasasala. Karon sa oras sa among ikamatay. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ada Ginoo to sa manalangin. Bulahan ka sa babae nga tanan. Sa isip ay ang nagkuhan at dito. Santa Maria, Puno sila Inahan ka sa Diyos. Iangko ko 2,000 kami makasasala. Karon sa Para isa oras kalibo sa para sa kuhan. Himaya sa Anak ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Kaya Sa sunod na sa ginabog sa mga katuigan katanan. Amen. Jesus, masaylo kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dadaan tanang kalaglat to sa langit. Labi na katong naginahanglan pag-ayo sa imong